Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ngayanan mo sa mga tire eh. Thank you. Duta di mong dawas ha. Uy, buyag in town. Pilay vital ni mo. Vital statistics na ko. 33, 23, 33. Wow. Perfect. Perfect. Imo? Oh. Pari, 32, 22. Ang kini, 2 por 2. Unsa? Nabaw ka? Ganti kong buti. Malipay kong makita ni mo. Ako sad. Malingaw kong magtanaw ni mo. Mura kag penguin. Oh. Sa? Ikaw sad. Murag si Reynal na hubsan. Ha? Oh, Oh. Murag kag si Reynal na hubsan. mao ba di ay? Oh, di ay bang liya. Kita sa nimo eh. Gusto pa ko, uy. Bangon diha, ang bang mga laki, hubog na ba na? Ang uban, tanaw ni mo eh. Hindi. Oh, kadungog ka. Ay da, ibugra na sila. Oh, nagduulon ka na rin, binastusan ka. Di ko mahadlok, no? O ano di magkamadlok? Tungod kay naa ang akong savior. Bida. Senior? Akong manluluwas. Kisabi ko na yung manluluwas mo. Si Andy, ang tomboy. Ikaw, Franco. Oh, ako? Yes, ikaw. Di ba? Dili magyud ka makatugot nga pasakitan ng babae? O lagi pero, babes, likay tagubot. Nga naman, Hadlok ko. hadlok ka? Ha? Bida sa daan ha. Ningo ko hadlok god kay akong gusto ba, di ta makakitag away. Murag, sultian di ka, opay taong akong kadlukan. Tinuod ka? O lagi, anis to. Really, ha? O lagi, bidasan na yung rilililil mo eh. Parts! Dali mo, Parts! Madawal na, Parts! Di ay shooting drivers. Mga artista tingali ni sa maitong nga tabil. Nana eh, awa. Okay, sige. Mubangon ako. Hari the risk ate chudri. Okay, tana. Ups! Parts! Wait a minute, ha? Kadiyat lang. Oy, mga parts. Parts! O, unsay ato, mga parts? Ayaw na mo paglagaw, Parts. Pundo na mo, ha? Ayaw paglagaw para uway dugo mo agas. Unsa? Pas, Chris. Murag giduol sila mga hubog. Oh, dali ba? Murag na ni Mahog kumbate. Dali ya lagi. Okay. Basin, karong pas lamang kitag bayot nga murag si Fernando po. Baday, patay na si Fernando po. Eh. Tubag mo susto, ha? Gusto ming tubag mo susto. Di ka na piti dyan mo. Oh, parts. Sige, unsa man na parts? Saan? Uyab mo? Ha? Uyab ba mo? Di maklaro? Ngutan na ko. Kamo ba? Managuyab ba mo? Ha? Sama na? Nag-ana-ana na mo? Sama, klaro? Oh, kuan kining parts. Kuan Tubag! Uyab mo, dili! Uyab me. Oh, Wow. Bips. Are you sure? Uyab mo? Dili ka mo to, oh? Honey, dili siya mo to nga uyab ta. Parts kaning Ay, matraron mo to, may uyab mo. Bakit ako nga magromansa mo? unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Marang nakulatan ang lalaki. Magromansa mo, aron mo to, may nga uyab mo. Okay, sige. Way problema. Magromansa mi. Babes, kuan kining Mura man o kang napanagan ng lalaki. Murang dalisang laki. Honey, dali na. Magromansa na ta. Niduol si Babes kang Franco. Tuod na. Oh, shit! Animal!
Ihawag si Babes ng Franco. Ang sakit sa puso ko. Ah, nakita mo na? Gihadkan ko na nga akong uyab. Murag tusik ra. Murag, ang lagi, murag dry. Murag guwa ka gusto nga. Parts, Nung murag kining ditusik kunwa ra. mo'y lingaw ba? Elmi, kalingawin ninyo, pangita lang maglain. Yay. Oy, kagailan ako do? Anak ko, Congressman do. Oh, uy, Anak kaysa, ko, ang ano ba Congressman. anak kag congressman? Mag-abusar de ka? Pats, anda mga pistula. Anda mga pistula. Parts. Kon, Bayo, tanaway gamit tay armas. Muga mo, mando ka ko po sila. Sabot po sila rin. Ikaw ba? Ikaw, laki. Ikaw, Mura na laki gyud ba? tagbayot ana. Part kay mo mandor kasi mong mga sakop diha. Hello, hello. Gusto ko nga, ang akong gusto ba, nga ikaw ang mukis niya. Oh, Ikaw lagi. unsa? Babae mo Ako to mo'y mukis. muhawak niya. Ikaw mo'y muhawak niya. Ikaw mo'y mo tsokolalap niya. Ha? Ah, Romansa siya. Okay? buti mo pasabot nga magchula mi. Chula! Bida. Oh, sige. Chula na! Kuan Ano ba? kining Chula! Ayaw! Na di badlong. Oy, ayaw mo to. Ay, bagsik-bagsik man yung bayan ah. Doon ay may labtanon. Part! Galing nga wig po silbi. Ikang agtang. Aron mo tuasik ang utok ng bayanan. Ayaw. Ayaw ninyo siya gilabti. Andy, relax lang. Diha ka lang, ha? babes. Sige na, romansahan ako. Ay, Unsa? Pero babes, isura. niyag ka na. Nagyagda ka na sa babae. Mutuman ka sa komando, dili. Pagsulti! Ayaw mo ata, Franco! Hoy! Saban! Yaw, matrap. Franco, ayaw ha! Ayaw. Iso ko! Mau ba? Niya na sila, may apil-apil na iso ko ka. May babag pa. Hoy, kamo ba? Kung dili mo gustong masakita, no? Pamahawa mo! Nakasamot! Pamahawa mo, isugo! Part? Ambing pistola. Okay. Salamat. Ayaw! Sige na. Magromansa na, mi. Franco, dali na, diri. Kuban. Oh, yes. Oh, yes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.